Good morning sa inyong tanan mga ma'am sir. So, mga update ani ma'am sir kaya man may pamasa og baboy mga ma'am sir. So, shout out sa mga membro, mga sakop ni Pastor Gerson kay gipadalaan mi og pan kagahapon na perting daghana. Manang natay gipares ato ang kape karon mga ma'am sir. Oh. Hey, love. Balik yan ha. Di ba? Angkat na po. Ay, nairo sa lotion sa gabi. Sabi, pulihan niya, anay. Kape tang iyo ma'am sir. Ikuan sa iyo. Raya, pinagdunong. Kape. Bye-bye mga ma'am sir. Bye-bye. Bye-bye. Salamat.